Putol man. Damo naman. Santa man. Hindi ni mao. Ano ba? Ha? Pwede lagi. Sige. Buslot na. Hawid. Ikaw. Nanapunta ron og Albor. Sige na po tagpungutana na yung mga presyo sa isda. Huwag pila po din eh. 250 lagko. Kanito pila na ta? Ganito 60 ra ni sir. Sama isda na. Isda sa bato ni Buntog. Isda sa bato? Oh, Buntog, buntog. Buntog. Pila kilo? 260. 260. Kanang bangos eh? Kani sir 160 kilo sir. Dangget. 240. Diyan na? Piret? Nagpila man eh? 260. 260. Kanila dyan? 260. Pilang kilo ni te? 200 ra tanan. Tagros 20 ang kilo. 200 na? Kung eh? Saja? 200. Kanina yung sa kaplato, 200 na? Oh. Galing dako, pila ko na? 240. Asa na isda na? Ang bagon. Salimbagon? Bagon, nabi manisugba. Pila kilo aning niwa daan? 100 naman na sir. 200? Oh. Sa isda na? Salimbagon. Salimbagon niya pa. Kami mong tamarong, pila na? Oh, tamarong na? 220. 200 bangos dagko 160 tilapia bilong-bilong 240. Mora to itong isda na pangutana diri sa Albor. Gamay ra og display kay udto nang po dapat alas 9 naman. Tulos taglubok kay tabo marudog lubok. Signay dagang tinda po dito. Hapit sa dito Karedjo aning Santa Fe Albor kay nay dagat ba lami kadto niliguan og ngaron nga taob. So nay mga nangaligo no, pero dili pa kadto daghan. Nay ko na rin silunganan. Okay kadto ani liguan kay duol ra. Una na ning silintro sa Albor mga usa ka kilometro siguro kapen. Pila ba katin dito pe? 100. Napad tay hapiton lain day. Naragay pun sa Albor kini sa Tabuane. Kini oh. Hawid ba hawid? Bantay mo tiil ha kay mabasot ka. So medyo hilang gamay ang isang sawog. Bantay lang gamay kasi mabasot ha. So gikan ta sa Albor merkado no, hapit patag Santa Fe nga itong liguanan. Karon napunta ning boardwalk. Murag naguba nagamay ilang sawog. Putol man. Damo naman. Saan taman? Ano damo? Uy. Sabi para bayar eh. Hindi ni mao. Ano ba? Ha? Laos ko no. Muta na ta. So mura naguba mang boardwalk wala may sumpay. Muta na ta ning mga bayan eh. Apa siglahos are? Naligaw mao jud niya. Adi ara dyan? Oh. Oh, padajon ta. Irong natay mapakita rong adlaw ba. Albor ni tanan. Diyan humanan eh kung makalugar jud ta, mahapit ta og lubok. Okay, tabo maron dito. Utana ra buta dito pilay mga isda. Utana ra got. Samok-samok ba. Okay, demo tay kwarta da. Ara kapalit ta isda dito sa Albor. Tamarong nagudpod 1 kilo. Adun ra man natay madaay ni guli. Hapit-hapit ta kay labong nakalugar. Di agency ba? Paginay ra man ha kay susug mat buasot ani. Kabahak dun baje-baje. Taas-taas man ni nga budok di ay. Pwede lagi na putol. Sige. Buslot na. Hawid. Ikaw. Ay, laktaw pag Hinay ba? Hawid repikas ba? Ajo ipugos ha, bisig di mada, bisig gabok ra repikas pod. Sus Ginuog mahog, mabawor man pod. Problema kay daghan sa mong mga turok-tunok ining ilawom kanang mga anak bitaw, mga punuan ning bagatpat. Tarungag hawid ang isda ha kay mga hagbo mong langoy jud nagbalik. Isda ra siguro on bala na ko. Oh, okay, sudanon man na. Bantay bitaw. Kadok gabok. Ay naputol ha. Sagod. Ani tunog ning babag. Di ba na mo kita? Naba kana. Patay na pagbalik. Sus ko nakalahos ta nganong di gud kabalik. Ari ta ubos agi nagbalik, para sure di mahog. Ladyo pa man di ay. Tama, lot. Ina ko malahon. Oh, tama na gutan ang agasay mada. Kawanon ra ba? Wala ka dyan. Lahos ba? Sagod dyan. Ako ba ko na be? Kita ka ng video pa ko. Ano ito? Hinay ha? Ano naman ito tunog aning naibabag ba dako ano para kasus marusip padukag mabali oy. Ladyo pa man ka. Oops. Ay mura gapiki na. So to pa dito ag
kuan kamalig. Pergi na raman sa may mulahos kay. Oh. So, balik sa agi. Sunod na raman ta dong anay kanang maligo jud ta ba. Pandita madlok og mahog kay basa unta ta. Di masilbi og nay bata ni. Kay magkugos ta na hadluka ka do. Di ta kahawid og tarong. Balik. Balik ko na ni pohon na to og kuan kanang taas-taas ta og time ba kay karon gadali po to gamay. Okay, nagataglubok do. Kita ning ilang merkado. Butanan yung pila isda ni kay samok-samok to buta. Pila may kilo aning 220? Oh. Dili like 160, 120. Kanang bangos? 220. Hinduan do na. Isda sa bato na na? Pila man na? 280. 220. Pila ning tamarong ta? 280. 280. 260 bilong. 260 bilong-bilong. Danggit. Pilang dangget? 250. Kani 220. 220. Dos na. Sa bisa? Sa? Sa wasid. Sa masin. Tagpila may pinza ba? Tag 50? 1 kilo. 1 kilo 50? Pila kani? Ito si bago man tayo. Abot na nga duha ba? 82 na sir. Dito. Tagpila na kilo og ahos lang. 120. 120 kay Bombay. 330. 330 na Bombay. Dito pa niyan ahos. Nay ka ran suka. Naisuka nga. Duga. Di katong puti kay puti di ay. iunon. Pila man ning ubi pod? 70. 20 kilo kamote. 35. Ang imong ahos dahon, ahos dahon, kining sibuyas dahon. Jis, na 20. Tagjis ang bukas. Ah. Yung pipino ko deh, pila? 45. 45 ang kilo. So, uli na ta kay pataka vlog ado diri sa lubok kay uwa man. Mananaw. Lain niya mo di pataanan mo vlog ang dengan tao ba. Sunod na pod. So, mo to yung apresyo sa isda o mga panakot sa Albor o diri sa lubok. Mura to.